trabahante sa kantin sa Kapitolyo nakuhaan sa CCTV camera nga nangawat og relief goods. 7 ka mga biktima sa nanunod nga barkong MV St. Thomas Aquinas na ilhana, usa niini giugkat. Duha ka Sugbuanong Pinoy seamen na missing sa nasod nga Sweden, human giingong natagak sa barkong gitrabahuan. Dulan sa 2 ka milyon ka pesos gikan sa usa ka negosyante, gitulis sa nagmotorsiklo. Pribadong tungaan, mipaygayon sa ilang tinuig nga Christmas fair. Ang halin niini ilang ihatag sa mga biktima sa Bagyong Yolanda. Mayong hapon, Sugbo, Kabisayan ug sa bantang mga dapit nga maabot ning atong tulumanon. Ako si Frank Malilong Jr. Ihatod namo ang mga nagunang impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Dulan 4 ka buwan na sukad nalunod ang barkong MV St. Thomas Aquinas sa Lawis Ledge sa dakbayan sa Talisay. Tindaghan ang namatay. Apan hangtod karon, wa pay nasilutan sa panagbangga sa 2 ka barko. Subay sa maong balita, 7 sa 50 ka mga wa mailhidayon nga patayng lawas nga gipahiluna sa mass burial site sa Luyong Bahin sa Careta Cemetery na ilhana. Gibungkag karong hapon ang usa sa mga ditso aron makuha sa kabanay niini ang lawas. Andrea Patenia, Sugin Living. Ang nitsong adunay case number nga 068 na suta nga ang sud niini mao ang patayng lawas sa 77 anyos nga si Agatona Lafuente. Usa si Lafuente sa 7 ka mga biktima nga bag-uhay lang nga nailhan pinaagi sa DNA testing results nga gipahigayon sa PNP Crime Laboratory sa Kauluhan. Iyang anak nga si Vilma kauban ang mga igsuon niini miatang sa pag-ugkat sa lawas sa ilang inahan aron ilang mapakrinate ug madaog balik sa Mindanao. Nagsagol nga emosyon ang ilang nabati. Nalipay nga, wali kasabot ng dati, nag-uol nga, nalipay sa nagtuo, sa nga buhi at mama, nga, patay nilian. Pero yung anak nga, nakita siya. Oo, nalipay, nalulong ko nga, nakita siya, kaya amo na nagplaster, kay sa una, nagtuo, ko nga buhi na, buhi pa, niya, nadagsa raw niya. Karon, amo lang yun i-plaster, kay patay naman siya, amo ginindalhan sa amo, Asoy ni Vilma nga uban niya ang iyang inahan atol sa pagbiyahe sa barko ug siya ra ang naluwas sa trahedya. Nakit sa namatay ang iyang 8 anyos nga anak nga si Christian ug 53 anyos nga banang si Hilario. Dugay nang nalubong sa Agusan del Sur ang duha, human makit-i ang ilang lawas pipila ka adlaw human sa hitabo. Dito may naguni sa tisi, niya kanya akong mama, di man naguni sa tisi, kaya nahadlok man siya, dito rin siya sa barandilya sa barko. Nalaabta na gid pagkaunlod sa barko, wala na daw yung nakita. Na-recover sab gikan sa lawas ni Lafuente ang 55,000 pesos nga kwarta ug bulawan nga aryos nga i-turn over balik ngadto sa pamilya. Samtang laing na ilhan mao ang lawas nila ni Alma Pumoy ug Gerald Hotahot. Gitunan pa sab sa crime lab kung kang kinsang lawas sa magsuong Pilar Huwalo ug Delia Galandrina ang usa sa 7 human nagpositibo ang DNA specimen sa ilang inahan nga si Rupina Galandrina. Samtang gipungan pa angan sa laing 3 ka mga biktima kay gipaubos pa sa verifikasyon. Alang sa mga tagtungod nga buot nga muknim sa patayng lawas nga bag-uhay lang na nga nailhan sa mga biktima sa nalunod nga barkong MV St. Thomas, pahimangno karon sa PNP Crime Laboratory, nagikinahanglan lang silang magpakita sa ilang valid ID inigdangop sa Cosmopolitan Funeral Homes ug ilang tambag nga unta ang mudangop mao kadtong mga nisumiti sa ilang DNA specimen alang sa cross-matching. Matod sa PNP Crime Laboratory 7, nga doon na pa'y nahabiling 43 ka unidentified nga mga lawas ug posibleng madugay-dugay pa usa mailhan ang tanan. Again, I will not give a time frame. I cannot give a time frame kasi the sheer volume of the specimen collected from the relatives of the missing persons plus those collected from the unidentified cadavers as of this point, no? That's a very long and tedious process. You will cross-match it with each one. We may not have found the bodies
we may not have identified, no, at iba nagkalamatay, but let us trust in the love of the Lord, no. We know that God in His love has only His fatherly care, no. Lisod masabtan pero salig lagi ta niya nga kita tawhanon, no. We do not have the means to identify, pero let us believe that God in His love and mercy, no, will certainly have His care for them. Andrea Patenya, News 5. Ni usa ka buwan na human mihatod og dakong kadaot ang bagong Yolanda sa Kabisayan. Ana-ana sa rehabilitation stage ang gobyerno ug uban pang mga nagpakabanang grupo. Sa lungsod sa Santa Fe, sa isla sa Bantayan, dunay 11 ka pamilya ang matagan dayon og panimay. Jinky Bargio, Suginlimi. Labas pa sa panumduman ni Nang Amparo ang kabangis ni Bagyong Yolanda nga mihasi sa lungsod sa Santa Fe, Bantayan Island usa ka buwan ang milabay. Maayong pagkaguba siyang panimay mao nga dinhi sa likod sa iyang payag siya temporaryong mipuyo sa tent nga gihatag sa usa ka international organization. Apan gawas ni Nang Amparo, nawad-an sab sa ilang Pinoy-anan si Doreen mao nga bisan sa kainit sa tent, giagwanta kini sa iyang pamilya. Manghinaot unta ko sa gobyerno nga tagan ko'y gamay nga tabang para ko makapatindog sa akong balay. Pag daw dili pagod kay okay ba kay nang nagpuyok pa mi sa temporary nga tent niya nang murag lisod gyud makabangon kay dili man gud madadali ang mga materyales karon. Matod ni Santa Fe Mayor Jose Titing Esgana nga nakatutok na sila karon sa rehabilitasyon ug pagpaayos sa mga naguba nga Pinoy-anan nga niabot sa kapin 4,000 ka mga balay. Ila sabun niya ipatuman ang no-build zone daplin sa Baybayon diin 2,300 ka panimay ang gitakda nga gubon. Naa nami karon sa stage nga kinala nami karon og aside from temporary shelter, doon na nami mabuhaton nga sa rehabilitation o recovery unya sa third ani is unsa na mo paghatag pod sa ilang ibalik na sa ila ang gipaganubuyan nila sa una labi na kadtong mga mananagat o kadtong mga farmers. Kagahapon, misad ang Kiwanis Club Hamog Davao sa pagpatukod og libreng Pinoy-anan sa 11 ka mga pamilya nga grabeng naapektuhan, giingong sama niini ang gidakon unya sa mga panimay. Ang grupo may muhatag sa construction materials ug ang beneficiary na maoy mo pabarog sa panimay. Nang hinaot ang grupo nga gikan sa Davao City nga makatabang sila sa ginagmayng paagi sa mga Santa Fehanon. Gi-survey na ko ang mga balay. So katong mga wala maoy ako ang gipanguha, ang mga pangalan niya giraffles na mo. So ang nakadaog diri mao ning sa Santa Fe Heights, bali 5 sila ka buok. Yeah, the rest na ami barangay Puok, barangay Ukoy, Marikaban ug poblasyon. Yeah, Jinky Bargio, News 5. Makigalayon ang Philippine Red Cross kang kanhi Senador Ping Lacson nga mo'y gitudlong rehabilitation SAR sa mga apektado sa bagyo sa Kabisayan. Dako ang pagsalig sa Red Cross sa kaligdong ni Lacson aron mabuhat ini ang dakong tahas. Panghinaot sa Red Cross nga magkasinabtanay ang gobyerno ug ang grupo sa ilang mga tagsa-tagsa ka mga plano aron sa pagpagbarog sa balik sa mga biktima sa bagyong Yolanda. He's the man in charge. We have to support whoever is in charge. If he's higher experience, fine. If he's short on certain things, we're ready to help and ready to give information and support. Nagsigi pa og sabot ang Kapitolyo uban ang mga nagkadaiyang ahensya alang sa rehabilitation sa Northern Cebu. Hinungdan nga nalangal ang paghatag nila og mga construction materials sa mga biktima sa bagyo. King Perez, Suginlimi. Gisugat ni Governor Junjun Davide kining mga batang taga-barangay Talamban, Cebu City nga nanaygon kaniya kaganihang buntag. Tataw na ang Pasko sa Kapitolyo. Uban ng mga department heads moadto si Davide sa tanang lungsod sa Bantayan Island aron manghatag og gift pack sa mga biktima sa bagyo. Diin 3,500 ka mga bata ang mahatagan. Gikan kini sa pondo nga alang unta sa Christmas party sa mga empleyado sa Kapitolyo. The set of Capitol officials employees sa mga tungkol sa laing lugar.
Apan dili pa mahatag ang materyales pagpaayo sa mga naggubang panimay sa Northern Cebu. Mo na atong target ng dito. Gipasabot sa gobernador nga dili sayo ng proseso kung kinsa ang mahatagan. Hinuon dunay gipada ang Kapitolyo nga mga temporary shelter sama sa tents samtang di pa mahatag ang mga materyales. Pakairon lang di pa. Kaya ito mo nga system yan to sa kusay manip mo paraan ako. Kinahanglan iba takapakag mong hatag doon sa dayo, no? Hinuon mo pahigayon og workshop ang Kapitolyo karong Miyerkules sa tanang nalambigit nga departamento sa Kapitolyo, national agencies ug pribadong sektor aron ipresentar ang assessment report sa ilang mga kalihukan. Ang masabutan sa mong meeting maoy maglangkob sa Provincial Rehabilitation and Recovery Program na ipatuman sa Kapitolyo. In that workshop, ang purpose of the workshop is to collate everything, no? Reports, will be asked. King Perez, News 5. Nagplano karon ang Red Cross nga moapilar og dugang hinabang alang sa mga biktima sa bagyong Yolanda sa Kabisayan. Problema sa logistics mo'y nakitaan suliran sa maong grupo sukad pa niadtong nagsugod sila sa operasyon. Ryan Sorote, Sugin Limi. Ana karon sa Phase 2 kung rehabilitation ang gobyerno ug ang mga non-government organization sama sa Red Cross alang sa mga biktima sa bagyong Yolanda. Kini naglakip sa pagpabarog sa mga nangagubang panimay sa libuang mga biktima nga nanginahanglan og dakong pondo. Nakadawat na ang Red Cross og 50 million Swiss francs kung kapin sa 20 bilyones pesos. But a proper study has to be done and proper appeal has to be done. It is not enough. What we have appealed is about 72 million roughly in Swiss francs. Okay. About $80 million. Yes, I mean that is too small for this disaster. Usa ka pagtuon ang gitakdang himuon Enero sunod tuig alang sa rehabilitation plan sa ilang tabangan. Magtigom usab ang mga pangu sa nagkadaiyang federation sa Red Cross aron sabutan ang laing apilar alang sa dugang hinabang dinhi sa Pilipinas. Miabot na sa 400,000 ka mga individual ang ilang natabangan kung 38% sa ilang target. Logistics ang nakitang dakong problema sa Red Cross. Sukat ka nagsugod ang ilang operasyon kay kuwang ang mga trucks. Where we should be able to put in alarms that will say, get all the buses, all the jeepneys, corral all the people, take them to the next town that is far away from where this thing is going to hit. The storm that hit on the 8th of November is the largest storm to have ever made landfall pretty much anywhere in the world. And despite the great preparedness measures by the government, by the Philippines Red Cross, nobody anticipated this level of destruction. Ryan Sorote, News 5.